Good morning sa tanan. Shout out sa mga tanan nga mga content creator dia. So ayaw sa ninyo i-scroll no. Tanawa sa ninyo nga video tungod kay makarelate gyud mo ani. Tungod kay kabalo ko nga inyo ning nasinati ang ako pong nasinati, no? So kabantay mo mga content creator sa dihang pagsigi nato og post diri sa social media. Wala gyud mo support nimo nga mga kaila, mga kaliwat nimo tungod kay ikaulaw kanila, no? Mo na siya mga katil, mo na reality karon sa tibuok na siguro tanan mga content creator nakasinati ani, no? Gumikan kay ikaulaw ka nila. So sa panahon nga dagko na kag views, mangutana pag pila sildo, pila kita, no? So purya lang sa mga uban diya kay kabalo ko nga ang uban ning suporta na pero ga hilom-hilom ra, dili gid mo react, igo ra ning tan-aw, kumbaga nagmaritis ra ba. So ay ko igna nga wala gyud mo kasinati ang mga inani, no? Pero pasalamat ko diri sa kuha sa akong mga pamilya kay hilig kay sila mo share, mo react, no? Mo na nga kabalo ko nga inyo ning nasinati. Mo na nga ayaw ni niyo i-scroll og sabta og pag-ayo tungod kay ato ning nasinati tanan. Mo na nga kita nga mga content creator nga mga small content creator padayon lang ta tungod kay dili sila ang makatabang sa inyo, dili sila ang makatabang kanato sa ato ang pagsigi og post diri sa social media, kundi ang mga tao nga wala dili nato kaano-ano, dili nato kakilala, sila ang makatabang nato. Ang atong mga pamilya mo munya ra na sila mo kuan og nanay makita sa imuhang paghago. Mo na nga padayon lang gyud ta, be positive sa to ang mga gibuhat. Kung wala ta nakadaot sa komunidad, sa community, sa tuang pagsigi og sig vlog, padayon ta kay naa sa unahan ang kaligtasan, naa sa unahan ang kalampusan sa tuang mga paghago diri sa social media. Although para sa kuha karon nahinay na nako og kakita ang kaayo, mo na wala tay rason nga muundang. Mo na nga kamo nga nagsugod pa, padayon mo. Ayaw mo kaguol nga walay mo suporta nimo nga mga pamilya, mga kaliwat nimo. Kung dili mas mo padayon ta kay kabalo og nasayod ta nga nindot jud ang mag-vlog kay wala gyud magbuot nimo diri, walay magpasipsipay diri. Kung nindot ka mohimo content, dako po kag kita. Mao na kita diri kay wala man tagi pugos nga mo kuanta diri sa social media kundi ato aning pagbuot. So andam-andamo na to na atong mga naong diya nga bagaog naong kay kabalo ko nga ang mga baser dili na perminti na sila. Mao na nga padayon lang sa to ang gibuhat kay kung bag-o pa ka, padayon lang mga himo og mga content nga mga bag-o kanang mga makuan sa mga tao ba kanang talagsaon pa nila nakita aron daganahan sila mo tan-aw sa imo. Mo nang ikaw karon nga content creator ka, padayon ka kay kabalo ko sa unahan moabot ra gyud ang atong masinati sa mga sama nga mga karaan nga mga dagko nga mga content creator nga ilan nang nasinati karon. Kabalo ko nga ug unsa ilang nasinati atong pagsugod nila at ila po nang naagian sama sa to ang naagian karon. Mo na kana lang kung mapadayon ta sa unahan naagid ang kalampusan. Kana lang kay nindot kay diri nga dapit, no? Wala jay magsipsipay, dili pareha sa magtrabaho tag kumpanya na hilig magpasipsip sa ato ang amo. Pero dire walay sipsipay.
magwapo, mabatig naong man ka, walay gipili diri. Pero para sa ko walay batig naong kay gihimo ta sa Ginoo nga pinasahi. Sana lang, God bless. Palihog kog share para daghang makahibalo nga inaani pa dayang ato ang nasinati sa diyang pagsugod nato diri sa social media. God bless. Be all.